Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga igalan, ini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA, Kati Kisis on Air, o ako lang gihapon kining inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Huwebes. Pizza noy binakini sa bulan sa Hulyo. Uy, kumusta naman mga higala no? Na ginaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining sayong kamudtuhon. Dili naman siguro rong sayo. Ni ining kamudtuhon na dahil hingala. So, kamusta naman? Nang inaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining sayong kamudtuhon. Sayong ko lamang, kaya may akong malitok. Abino adlaw karon nga Huwebes no, pizza no ibinakini sa bulan sa Hulyo o padayon kita mahigala sa ato ang mga pagpangalagad. Naginaot ko nga wala mo mabagyuhi din ha no. Kay bagyo na po mga panahon na mahigala sukat pa ni kahapon nagsige ng kaulan-ulan no, bason po lamang ng tao no, dili kita magrabihan ini bagyo ha kay dili man kuno ni siya di bason po rin tao kamudiha wala kay maggrabihi no sa ining aning bagyo nga ni karon din sa tuwa kining bagyo nga Inday. O padayon usab karon ang impeachment no, ang saon nga nana mo gina dili man na muwala sa kaributan ng mga pagduha-duha, pagpadayag, ug panpanya. Kini ko ana, pang kining impeachment ni Inday Sara mo, kini ang pagpadayag sa mga pagduha-duha. Munya, mao puning panahon nga maklaro pod, no? Kaya doon na may mga pagduha-duha. So tubagon aron maklaro. Ana no? Hala no, padayon ta mga higala ato ding timbayahon ug may mutong mga kaparian, lukop Kabisayan ug Mindanao. Labi na gayo ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaigsuunan nga mga kaparian lukop Kabisayan ng Mindanao. At labi na gayo ang talahorong obispo. No? Nya ako mga classmates, si Padre Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz. Uy, kumusta na hospital? Ano ba kuno yung tao nga akong classmate? No? Padalig paayo kanang brother, no? Yung brother may akong tawagin ni Father Arnaiz, no? Brother, no? Nga tawag po na ako po products, ano? May mga sangod-sangod ba, mga barkada ba? Ingon diyan, no? Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga pagpangalagad ni ini kabuntuhon. Abi no, ari kita sa atong kuan higala, no? CBCP News, Balitang Simbahan ni ini kabuntuhon. Bishop Cyril Villarreal says, synodality begins present among ordinary people. No? Kini si Bishop Cyril Villarreal Mahigala, obispo ni siya sa Kalibo. Siya may nagmisa niya itong nakalabing Domingo, muni iyahang mga unod sa iyang mga walis sa ilang annual retreat, sa ilang 132nd retreat sa ato ang mga kaobispohan. No? Means accompanying people in their daily lives, especially those living in society's margin. No, nya balita manghigala gikan sa Vatican, Pope's July prayer intention for respect for human life. No, kay matud pa niya, each person is a sacred gift that reflect your face. Ayan no. Hala no, salamat kayo sa itong mga balitang simbahan ni ini mga higala no. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon, bisag walay nangutana, July 9, mao si Saint Nicholas Pick no, and companion. Niadtong 1572, niadtong 1568 no, the Low Countries revolted against Spain, no. Unya in the northern part now in the Netherlands, the revolt was also directed against Catholicism. Naparehos po dito sa Pilipinas mahigala na no, kapag rebelde sa mga kining mga tao sa Espanyol
sa mga katsila, naapil po din taon ang Katoliko, no? Nagrebuilde po sila sa simbahang Katoliko, no? And Saint Nicholas and his companions, 11 Franciscans and 8 diocesan priests, also known as the Martyrs of Joachim, no, where they were arrested by Calvinist soldiers, tortured and martyred. They were canonized 1867. Ayan, no? So karong adlaw may gala ginumduman nato si Saint Nicholas Peak and Companion. Binuari na ta mahigala sa ato ang catechism, no? Catechism na ta mahigala, no? Abino ang atong topic karon, the four marks of the Catholic Church. Ayan, no? The four marks of the Catholic Church. So, sa ganito binisaya, upat nga ilhanan sa Katolikong simbahan. Okay, sigon sa atong nasanda, nasayran ni adto nga sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 18, nagkanayon man kini diri nga, matod pa diri, you are Peter, and upon this rock I will build my church. Sa ato pa, ikaw Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Sa ato pa, niingon ang atong Ginoo, tukuron ko ang akong. Sa ato pa, kung atong tanawon ang mga gigamit nga mga pulong, ang akong, sa ato pa, usara. No? Ato kanang atong basahon manghigala sa Roma Kapitulo 12, versikulo 5, kita usab bisan daghan usa lamang kalawas ug nahiusa diha kang Kristo ug nalambigi kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. So klaro kay na mahigala, no, nga ang simbahan di ay usara, kay usara may gitukod muna sa kadaghan pod sa pangahigayon kanunay po yung gidito kining usa, no? Sa Mateo, sa Roma Kapitulo 12 versikulo 5, kita usab bisan daghan usa lamang, no? Usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Ayan, no? Unya sa 1 Corinto 2:10 Kapitulo 17, kay may usa lamang kapan ug bisag daghan kita, usa lamang kita kalawas kay nakig-ambit man kita sa usa lamang kapan. Sa Pilipos Kapitulo 1 versikulo 27, karon ang mahinumdo mao nga nagkinabuhi kamo nga sama sa ebanghelyo ni Kristo aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo sa nagpabilin kamo kaniya. Ayan, no? Nga sa ato pa usara gyud kasimbahan ang gitukod ni Kristo. Sa ato pa ang Katolikong simbahan usara man gyud ta. Kining uban nga mga simbahan wala man yung daghan na sila kayo, daghan kayo na sila, no? Daghan, pero kitang Katoliko usara gyud bisag asa pa. Basta Catholic Church usara gyud na siya. Okay, no? Unya, the church is holy. No, ang simbahan ikaduha nga timaan sa usa ka simbahan, ang simbahan balaan. No, ngano man matud pa diri, no, mga bana sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 25 sa 27, mga bana higugmaa, no, ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan kadto sa Dios human nga kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Basta ito pa balaan na kay gihugasan naman pinaagi sa tubig uban sa pulong, no? Nanoon niya pinaagi po sa mga sakramento, no? Kay pinaagi sa mga sakramento nga anaa sa Katolikong simbahan napaambit usab ni Kristo ang kabalaan sa simbahan ngadto sa mga tao. Sa ato pa do na may ginaingon nga you cannot give what you don't have. Wala, dili ka makahatag kung wala ka nimo. Nga sa ato pa tungod kay ang kining simbahan Katoliko mao man ang tinubdan sa mga sakramento, natural ang simbahan nga Katoliko balaan usab, no? Kay matud palagi dili nimo ikahatag ang pagkabalaan kung ikaw mismo dili ka balaan. Klaro ba? Muna, no? So muna nga mga sakramento makapabalaan man ang usa meaning og sakramento.
Sacrament is a visible sign instituted by Christ to give grace. Ayan, o niya, sa ikaupat nga marka sa Katolikong simbahan, mao nga kining gitawag na to, kining simbahan na sana bitaw makailapon, no? Ikaw na atong basahon sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 19, matud palagi, no? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himua sila nga akong mga tinunan og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Muna siya meaning og Katoliko. Kay ang Katoliko, Grigo man nga pulong, Grigo ba Greek nga nagkahulugan sa English og universal. Wala, no? Tungod kay gisugo malagi ni Kristo, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinunan, no? Og matud pa mo diri sa Marcos 16 kapitulo 15, pangadto kamo panglakaw nga tibuok kalibutan ug isangyaw ang gingharian sa Dios, no? And preach ang isangyaw ang maayong balita. Niana, no? Nasato pa ang Katolikong simbahan masangyawon buti pasabot nga makailapon. Unya, ikaupat nga marka apostolic. Yung sa ganito meaning og apostol, apostolic, ang buti pasabot pinadala. Nga sa ato pa na subay kini sa pagkakatoliko sa simbahan nga apostolikanhon pod kay ang pagka-apostolakanhon nagpasabot man og pagkagipadala. No, ang mga apostoles good. Mga gipadala man na sila mo bitaw na nga kita diri sa Pilipinas nahimo pudtang mga Katoliko tungod kay matud palagi ang mga apostoles gituman Manila ang ilang tahas. Ang sa kanila ilang tahas nga isangyaw sa tibuok kalibutan ang maayong balita gikan ni Kristo. Sa Mateo Kapitulo 25, 28 versikulo 19, nagkanayon kini nga pangadto kamo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himua sila nga akong mga tinunan og bunyagi sila. Nga sa ato pa, tungod kay Katoliko man makailapon, tungod kay apostolikanon man kining gitawag nato og mga masangyawon, no, masangyawon ba? Being sent. Kung na mo mga apostoles, no, kanabitang yung sa may inyong apostolado, so sa may inyong klase sa pagpangalagad, no? Nga apostolado buti pa sa buti imong misyon. Muna, no? Kaya ang simbahan gipadala man gyud, no? Ang mga apostoles gipadala mo nang gitawag natong apostolikanhon. Kaya mga apostoles gipadala man. No, klaro? Sa ito pa muna dunay mga word bitaw nga apostolic outreach. Una siya apostolate, ana, no? So muna siya hinungdan nga naa ng mga pulo nga apostolic outreach. Kaya nga naman kanang gipadala man miadto sa layong lugar aron sa pagsangyaw. Amen. Ana, no? Sa ito pa itong baligo na, what are the four marks of the Catholic Church? Number 1 is kining usara kita. Bisag asa ka mo adto. Usara kita dito sa mga laing relihiyon. Apitin dekada kayo, no? Pero kita usara nga naman. Niingong gusto ni Kristo nga tukuron ko ang akong simbahan. Wala gud siya niingon nga tukuron ko ang akong mga simbahan. Kaya matud pa, the church is holy. Tungod kay dili man nagagikan ang makapabalaan sa tao, no? Kay matud palagi wala kay ikahatag kung wala kay mukha. Unya kay matud palagi ang sugo ni Kristo pasangyawan man. No, sa ato pa ipaambit ang mga sakramento, mamunyag, magayos mga masakiton, mamunyag, mga pamunyag sakramento man makahatag man og kabalaan sa tao. Unya matud pa you cannot give what you don't. Tapos ato pa kay ang simbahan mamunyag man walaan gyud po sila kay dili man lagi kakahatag og wala nimo. Number 3, kanang gitawag nato og Catholic. Tungod kay niingon man lagi si Kristo nga pang sa Mateo 16 kapitulo 18, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himua sila nga akong mga tinunan og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Klaro? Klaro na. And then pagkuman apostolic kay nangadto magid sila sa naglalangking mga lugar, gipadala man gyud ang mga misyonero aron nga masangyag gyud ang pagtulunan ni Kristo. Sa ganito'y meaning of apostolic, being sent. One being sent. Okay? Usa nga gipadala. Okay, klaro? Hala, no? Hindi na lang sa kitakutob ha.
Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. O manalangin ka nato ang Dios magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.